Maayong adlaw, mga igsoon! Welcome na usab sa atong serye Ancient Stories, Timeless Lessons. Makapangutana ko ninyo, kinsay wala nakasayop sa kinabuhi? Tanan kita nakasala. Apan mas grabe ang kasakit kon ang tibuok komunidad nagtan-aw kanimo og puno sa paghusay. Nakasulay ko og higayon nga gi-judge ko sa uban. Wala pa gani sila nakailaon sa tinuod nga nahitabo, gisilutan ako pinaagi sa ilang mga pulong. Ug kasakit gyud kung imong dungog og dunggan, pero wala kay mahimo. Siguro kamo pud nakasinati og ingon ani. Gi-judge sa imong past, gibiyaan tungod sa imong mga sala. Gisulti nga dili na ka mausab. Lisod nga molabang sa imong kaugalingon ug sa mga mata sa uban. Pero mao kini ang gahom sa gugma ni Jesus. Ang sala ug karaang kinabuhi, dili mao ang katapusan. Karon, atong tan-awon ang kinabuhi ni Maria Magdalena. Sa Biblia, siya nailhan nga babaye nga giingon nga gipahawa ni Jesus ang 7 ka demonyo gikan kaniya. Lucas 8:2. Hunahunaa lang 7 ka espiritu nga naggapos sa iyang kinabuhi. Ug tungod ni Ana, siya basulonon sa komunidad. Walay bili ug walay paglaom. Apan miabot si Jesus. Dili siya nagtan-aw sa iyang kasaypanan, dili siya nagtan-aw sa iyang karaan nga kinabuhi. Hinuon, yang giayo si Maria, yang giluwas og gipakita nga ang gugma sa Dios makapabago sa usa ka tawo. Pagkahuman niini, si Maria Magdalena nahimong masinugtanon nga sumusunod ni Jesus. Siya miuban sa grupo sa mga babaye nga nag-alagad og nagtabang sa ministeryo. Ug diha sa pinakalisod nga adlaw, sa dihang gilansang si Jesus, si Maria Magdalena wala miikyas. Aduna siya sa krus, nagtan-aw, naghilak. Ug pagkahuman sa pagkabanhaw, kinsa man ang unang tawo nga gipakita ni Jesus. Si Maria Magdalena, siya ang nagdala sa balita ngadto sa mga apostoles. Nakita ko ang Ginoo, Juan 20:18. Mga igsoon, unsa kadako nga kausaban? Gikan sa babaye nga giila sa iyang sala, nahimo siyang unang tigpamatuod sa pagkabanhaw ni Kristo. Unsa man atong makatunan gikan sa istorya ni Maria Magdalena? 1. Ang gugma ni Jesus dili mamili. Bisan unsay atong past, ang iyang kaluoy o gugma magtanyag og bag-ong kinabuhi. 2. Dili nato ikalimit ang usa ka tawo sa iyang kasaypanan. Kung si Maria giayo og gigamit sa Ginoo, kinsa man kita nga musulti nga dili na siya mausab. 3. Kita tanan mahimong saksi sa kaayo sa Ginoo. Ang pinakabati nato nga sugilanon mahimong labing makusgan nga pamatuod kung giusab na sa grasya ni Kristo. Mga pangutana para sa imong kaugalingon. Diunsa nako pagtan-aw ang akong kaugalingon? Sumala sa akong sala o sumala sa grasya ni Kristo? Ako ba usa ka Maria Magdalena nga gipakpakan sa sala apan karon gitawag sa Dios sa pag-alagad? O ako ba ang usa sa katawhan nga dali kaayo mohukom sa uban imbes nga modala kanila ngadto sa kaluoy sa Ginoo? Mga igsuon, ang sugilanon ni Maria Magdalena nagpahinumdom nga ang gugma ug gahom ni Jesus makapabago sa atong kinabuhi. Ang imong karang sugilanon dili mao ang katapusan. Ang imong sugilanon mahimong testimonyo sa uban. Sama kang Maria, ikaw mahimong saksi sa pagkabanhaw ug gahom ni Kristo. Busa ayaw tugoti nga ang imong sala magtugot og punto sa imong kinabuhi. Sugdi ang bagong kapitulo uban sa gugma ni Jesus. Ug sama sa giingon ni Maria, nakita ko ang Ginoo. Unta mauusab kini ang imong isulti ug ipamatuod sa imong pamilya, komunidad ug sa tibuok kalibutan. Salamat kaayo sa pagpaminaw ug magkita ta sa sunod episode sa Ancient Stories, Timeless Lessons.